Buwan sa Enero, ulahin natong gibisita ang La Fortuna Elementary School sa Impasugong Bukidnon para sa atong bond paper gift project. Tungod ani, nahimo kining dalan alang sa dugang pa na hangyo sa principal sa eskwelahan na si Nicomedes Oculares. Aron iduol ang ilang jutay na hangyo sa atong Operation Tabang. Let us watch this. Ulahin among gibisita ni atong buwan sa Enero ang La Fortuna Elementary School sa munisipalidad sa Impasugong Bukidnon aron ihatod sa mga magtutudlo ang tabang ilalom sa bond paper gift project. Sa nahimong pagbisita sa tungaan, nahimo kining tulay aron mahatag ang laing panggamay na hangyo sa principal na si Nicomedes Oculares aron mahatagan og mga sanina og tsinelas dili lamang ang mga tinun-an apil na usab ang ilang mga ginikanan. Tungod ani, nangandam ang Bisaya gyud og simpleng sorpresa sa mga magtutudlo og estudyante sa tabang nila Jerry Chris Ilogan, Evelyn Hines ug Myla Magalos atong nahatdan og abag ang mga bata. Going nami sa Impasugong Bukidnon para maghatag og gamay nga hinabang para sa La Fortuna Elementary School para sa mga estudyante nila. 8 o'clock na mga magbiyahe, may mga 45 to 1 hour anak kalayo. Among gibalikan kay nagsaad mi dito nga maghatag mi og sleeper sa mga bata dito. Init ang pagdawat nila kanato. Dili lamang mga teachers, lakip na usab ang mga ginikanan na giubanan ang ilang mga anak na benepisyaryo sa atong programa. Sa simpleng tabang na atong gihatag sa mga bata, makita nato sa ilang mga pahiyom ang ilang kalipay. In behalf sa akong mga kauban ug sa among principal nga si Nicodemus Oculares, ako mapasalamaton gayod sa tigdumala aning Bisaya gyud kanimo sir nga nagdonate aning mga slipper sa pupils. Salamat kaayo. Daghang salamat sa Bisaya gyud. Dakol ha salamat. Taimo sir ha nagbulig. Nagila ta ina mga tsinelas para sa mga kabataan sa La Fortuna Elementary School. Labi na sa Bisaya gyud nga nagdala diri sa mga ong tsinelas ug sa mga ukay-ukay nga dili para lang sa mga kabataan kundi pati na sa mga ginikanan. Dakol tungkay salamat. Salamat! Bisaya gyud! Salamat sa mga magtutudlo sa La Fortuna Elementary School sa inyong walang undang na pagsalig. Saludo gyud mi sa inyo. Pagbarug isip kaduhang ginikanan sa mga estudyante. Ug alang kaninyo mga mahal namong estudyante, kugilang maabot lagi ninyo ang inyong pangandoy. Bisaya bayata, fighter jud ta.